Sausa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang katumatatampo nagdasangan nga Romy. Recorded by Radio Mo TV. Pila naman day mo katuig ni Vera ba isa? Pero ato dun, o man yung mo mapakasal oy. O pag ka mapakasal niya. Doon na sa gabukin yung anak. Bitaw. Bitaw. Pero murag, wala ko'y planong pakasalan siya Nga naman? Mura man kong napulaan. Ha? Uy! Lahi na makaya siya sa una. Di na makibaw ko Di na kibaw mo atiman sa iyang kaugalingon. Nagpabaya na lang. Oh, by Rumi. Yan siya, tagay na tabi. Karo Sabado. Magbarta. Yatis na. Liki. O niya, libre ni mo? Oh, siyempre. Patabay! Tagay pa! Sige. Lami. Tagay pa ta. Ganang chicks dali oy. Hi, boys! Oh, Can I join? kini. Chicks na chicks. Bay, Hmm. muni akong gusto. Oh. Kwapa kaayo niya. Chicks kaayo. Ayay ka. Nindutag na ang bayo. Hamis-hamis kayo. Tanawa. Oh, murag na tripan gyud kay ni Bayda. Kay lahi kay tinanawan nimo. Oh. Hi, miss. Sa'yo nga ni mo? Grace! Grasya. Ikaw? Romy, pwede ko mangayos mo number? Dong, unsa naman yung taong nung orasa? Uy, ganun karon pa man ka na uli? Ay, ganun pagbuot na. Sabay gusto niyo mamuli ko sa'yo? Ha? Gusto ka mamuli ko sa'yo? Kapoy, katubang niyo ha? Romy, Pasagdi ko. O gayo pagpanghilabot sa ko kinabuhi. Romy. Asa mo ni mo gusto nga magkita ta? Ikaw, gusto ta ko sa kuan sa hilom nga dapit aron way makadisturbo na to. Murag, mas ganahan ko ana nga idea dat. So, magkita ta karong gabi eh. See you later. Bye. Bye. Yes! Lamiyag smile ah. Ngano ka oy. Magkita mi ni Grace on niya, bay. Lumi, ano mo, uy. Tagtawa ako. Ako'y bahala nito. Dong, karon palagi ka na uli. Nanasad. So may gusto nimo? Ha? Ngawa man ko magpasagan ninyo, di ba? Bituman ko sa obligasyon. Romy, Paumahin mo ba? Ayaw pagpanghilabot sa kong kinabuhi. Kay kung buot gani huna-hunaon, nagsaligra ka sa kusildo. Di ba? kasakit ko di magsinultihan. Oo nga naman. Di ba tinuod? Mga ayaw pagpanghilabot. Ayaw kong hilabti sa kong kinabuhi. Mga atiman ang atong mga anak, kung dili ka gusto nga biyaan ta ka. Romy. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Romy, ayaw nagbuhata. Maluoy ka na mo. Maluoy ka sa mga bata. O pues, ayaw kong hilabti kung dili ka gusto nga mo na mahitabo. Romy. Babe, thank you so much. Thank you. Happy ka? Yes, of course. Happy kay ko sa shoes and bags nga imo gipalit for me. Tanan akong buhaton para malipay ka lang, babe. Oh, thank you. I love you. I love you too.
Paano mo ba, no? Na makabawi sa kang Vera ba? I-take out sa na siya. Di kay perminal na sa Grace. Boy, tanaw ni mo? Uy, amawi na lang sa nanimo niya ba sa pag-atiman mo ug sa inyong mga anak. Bay. Gusto tuod. Suwayan akong invite og pangaon si Vera sa gawas. Aron, makabawi sa kuniya. Romy? Sa'yo lagi kang nauli karon dong. Nagsige pa pagkagpanamin si mga kagalingon? Ha? Kuan. Pasensya na kay kas akong hitsura dong ha. Saon nga gikan mong kukunang labas atong mga bulingon. Unya, nagmapsag ko din pagkahuman. Kawa naman taon kasgana eh. Romy, Imbis imbitaron taon takag pangaon sa gawas. Pero, ay na lang. Nasabang akong hunaw na. Ay. Mauwaw masatag dani mo eh. Romy. Buwagin na lang siya. Oh, Mas maayo kung kita mo ay magtipon. Ug biyayin ng imong kapuyo. pero, naan may mga anak. Pero dili pa mo kasado. Pero, Grace, Pagpili na lang, Romy. Ako o kanang kaipon ni mo. Dong, maluoy ka. Ayaw rin buhata na mo. Ayaw rin buhata sa mga bata, Dong. kung wa ka palang unta magpabaya sa imong kaugalingon, dili unta ni mahitabo, Vera. Pero gipulaan ako. Gipulaan na kay kusang panagway. Mga pasensya na ka. Sugod ka ron. Sustento na lang sa mga bata mo yako. Romy. Please. Romy, nalipay ko sa mga desisyon. Love kita ko ni mo. Uy, sama, Grace. What happened? Karon ba ko kita yung nisuro ko opisina perti man kong utag polo. Lagi ba eh? Di man makibaw si Grace sa mga lihok ko nun sa bahay eh. Uy, layo na isang Vera di ay. Magkita gid ang diferensya ba eh. Sa una, sa poder pa kang Vera. Wow, hapsay kay ka oy. Pero karon, oy, unsa naman eh? Murag wa naman mamao imong mga purma karon ha, dinhi sa opisina. Bye. Grace? Uy. Kakatag ko din ni sa mong gipuyan. Nagbasad man lang na iyong mga sinina. Napay bra eh. Patakalag butang. Naabot sa lamisas kalanan. Asa man eh. Naananin ka? Asa man ka? Nagilis lagi ka? Malakaw ko, babe. Makikita ko sa mga friends. Mga ako kwarta, ha? Unsa? Grabe man kagastador si Grace bahin sa iyang mga luho. Uy, ay, Kamay na lang ganun kayo kung savings sa bangko. Kay hapit kada semana, mag-shopping man. nako. Kakuyaw gid ana ba eh. Kuyaw mahubsan ka na ba eh. Anak gid bay. Onsa? Nasad? Sige man kagawin kwarta. Asa rin ang kwarta ni mo, narabaho man ka? Gihatag ni mo si mga anak, no? Grace, nahibaw ka nga dugay na nilang giputol ang ilang koneksyon ako. Wala sila modawat sa suporta gikan ako, agbayra. Ug akong sweldo, halos tanang porsyento na ani mo. Paggamay ra ng mga gipangayo na ako ni mo. Oh, kung mauna, nga dili naman di ka makasuporta na ako. Mas maayo pang magbuwag ta. Grace, Magbuwag ta, oy, Romy. Tungod kay dili ko mo agwanta ning papuyo, ah.
Unsa? Mubalik ka nilang Vera? O bay. Bugo kay gusto ng bugo. Dako kay nga akong pagmahay bay nga. Gibiyaan ko sila og nagpadako sa babae nga mauray miguba na ako karon. Gihurot ang ako savings. Niya, nag-agwanta pa kog 2 ka tuig sa among pagpuyo. Tungod kay wa say nahibawaan sa mga lihokon sa bahay. Paita. Niya pangutana na bay. Naapa ba kay balikan? Ata? Ni ako kay gusto ko mangayog pasaylo ninyo. Di mama nimo. Nak, Christian, Oh, Rumi, Rivera. Kagwapa na niya. Lahi na siya sa una. Naapa ko nila. ngano ni Aka? Bira. Ni ako tungod kay gusto ko mga ipasaylo ni mo. Inyos mga bata. Dako kay sayo. Nagibiyaan na mo. Kung nagmahay ko sa kung nabuhat ninyo, day. Rumi, Wala ko nakita ang grabe ni mo nga pag-atiman ako sa mga bata. Hinungdan nga napasagdan na ni mo ang kaugalingon. Imbis, muhatag ko ni mo sa imong mga personal ng panginahanglan. Gitamay talahin ka. gusto ka. Wa ko'y laing natawat o nadunggan kika ni mo. Kung dili pulos mga reklamo bahin sa kompostura. Pero wa di mo makita nga luyo, ana. Mao ang grabe na kung pag-atiman ninyo. Pero wa na makinunta kung mo reklamo ato ba? Tungod kay pamilya tabo. Og nalipay ko nga silbihan mo. Malipay ko nga unahon mo ug bahala na lang ko. Pero mas gipili paghihapon di mo bubiya na ako. Nahibaw ko sa... Nahibaw ko sa kailan ko sa iyo, Rivera. Mauli ako. Magayon ko pa sa iyo ni mo. Mahimong mapasaylo ni Karobi. Pero dili na mahito mo makigbalik pa ko ni mo. Uwa ka sa panahon nga kinahanglan kaayo binimo. Og naayo sa kataho nga nisaho sa tanang obligasyon. Nga unta, ikaw may dihimo. Pero uway na. Gimahal na nako siya. O kaslo na mi sunod buwan. Pasensya na, Rumi. Pero imposible nang mabalit pa ang sauna. Rivera. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagin ni Romy nga taga Cebu City uban sa awit ngayong kipangayo. Awit nga nagulahan ng hihinayang. Ay pila na gani ang imong edad. Si mama Puro may nanog dili ko ni mo anak. Nga makamhibaw sa kong edad. Nahibaw ko nga 30 na ka. Ang buot akong ipasabot ba nga kanus pa man ka magminyo nga nagtataas naman ang edad nimo. Mama, paabot lang gud ma. Dili bitaw na lumba ang ninyo. Ay gusto na magudunta ko makakita sa akong apo. Wala ka ma. Hatagan na lagi ka, apo. Unsaon ka nimo paghatag og apo dako no? Kawa man lagi kay laing gi ato ba ang gani ano ra man siging ihinom kauban ng imong mga barkada. Gusto mo si mama ni mo bay. Kinanglan na tuod kang magminyo kay taas-taas sa imong edad. Uy, problema na mo kay manghod man minimo. Sus, anong pagis ko ka na edad, Tagay mo, be. Aron ka, malingaw ta. Kan, bay pirad. Tagay ta. Tara ko na pin sa way. Yo, wala ka magsuway og uya bay. Kasuway sa boy. Tingali, mga 18 na kong edad. Oo. Nga, hay man rin mo uyab, ha? Largag Manila Nya, Uy. naminyog taga dito. Uy, Nga, umanad do. Wala ka makauyab. Kuha na gyud. Nawag na gana. Uy, ko uyab sa punta kag taga dinhi sa ato bay.
Kailangan kong magpatugat-tugat din sa ato bay. Kay wa gyoy makaon din Wa. Pulos maparente. Ayun, sabi Mausad, mausad. Sige na, hindi ta maghisgot og babae, malipay ko kung ikauban ta mo. Tagay to. Lala, sige, tagay. Nais kong magpakalasing, wala ka na nakating. Buntag na hindi. Maayo kay di bata na ka. Nga naman ma. Paliti ko dito ahos og sibuyas Bombay sa ilang dilyabe. Kay na ako'y lutuon. Nopdan nagagamas ma. Ay, wag mong makabantay nga nahurot na ding atong lamas. Ay, sige na, palitin ako. Aron makaluto ko og sudan para sa akong pamahaw. Ayo nang dilya. Kapalit ako nang. Ang siya to, Migo? Daga mo ning mitubag na ko. Lo, kagwapa niya. Uy, Migo. Oh, Nagsige mo ko katutok na ko. Ang siyang paliton. kan gining ahos og Bombay miga. Daga sila ng dilya. Ubay. Gwapa ba kayo? Guwapa, niya imong naila-ila. Ha? Gwapa ba yun eh? Kulbaan ko pagkakitaan ako niya. Naunsa Mawal lagi. Kulbaan. Ikaw talaw di ay. Naunsa ka. Naunsa man. Kuyugan di ka sa ila ni nagdilya. Ron, may ila ni mo ng daga na di. Ha? Hayang na ba eh? Hmm? Ako rin mangitag paagi. Mabalik ako dito. Diaray mo soft drinks, Migo. Salamat, miga. Ikon sa di ka ni Manang Dilya, miga? Iya ko pagumangkon. Mo ba? Di nakagikan? Taga Cebu man ko. Ni bakasyon lang ko din sa ilang Ante Delia. Ako din si Bernard. Ikaw? Jenny. Naunsa man ko. Di na may noong ko makatuga. Nagkaila ni Jenny. Nagsiga na may noong kung mata na nagkanauna niya. Ay. Kagwapa gid niya eh. Kung malaman ang nadarama sa kung ika'y sa araw-araw ay Wala ka sa ko, ma. Asa man ka? Madto ko sa ilang ng Dilya, ma. Mamisita ka ni Delia? Mama, eh. Mamisita ko ang tiguang. Ay kisa ba dahil nang imo pamisitaan? Nawa man ay anak nga babae si Delia. Ang iyang pag-umangkon, ma. Si Jenny. Mayong hapon ng Dilya. Unsa may imong paliton dong? Kining, wala lagi ko'y paliton lang. Kining, doon na lang tako'y tuyo ni Jenny. Aw, si Jenny day mong tuyo. Unang, kining pwede nang. Oh, pwede kayo. Day, Jenny, di akay bisita, oy. Ni aligi ka, Nard. Oo, ako makasamok ni Jenny. Wa man. Nga na di ay, unsa di imong tuyo nako. Kuan Jen, kining may isulti yung tako nimo. O kinapanta nga dili ka masuko. Unsa man na? Muto ka ba sa ilang giingon nga love at first sight? Oo, mutuo man. Mao na gibati na ako ni Jen. I love you. Bernard. recorded by Radio Mo TV. Ayaw kasuko ha. Lisod masagay kaayaw gud kung akong pugan ang akong kaugalingon. Ako ra gihapon ang bagantos. Bernard. Ang tinuod kining taas ng panahon nga wa ko mubati og gugma. O mibalik lang ni sa diyang nakita ta ka. Oh. May paglaom ka ko, Jen? Nard. Bago pa lang ta nagkaila. Wa ba ko masuhito ni mo? O wa pasad ka makaila na ko singpit. Maong pasaylo nga. Wa pa ko ikatubag ni mo, Nard. Okay na, Jen. Nagkasabot ko. Og ayaw ka bala ka. Makapaabot ko hangtod ka no sa kamaluin ako.
Bay, noon nga nakapanguyab na ka sa pag-umangko ni Nang Delia. Pero maulagi bay. O pagkusugta. Sige lang, good. Anak mag-ina. Tuwad lang, good. Sila yung pangalan ng pagbangko yung Delia bay. Jenny bay. Jenny. Ay, palikabot bay. Kay, maamot kong ditson kung maminyo man Jenny. Jen, taod-taod na magiging nga nanguyab ko nimo. Hangtod ba karon? O wa pagit ka maluin ako? Ang tinuod, Nard. Naluoy naman ko nimo. Kaya nakita man ako nga tinud-an na imong tinguha na ako. Nasato pa, uyab na ta. Oh, Nard. Ako na kang gisugot. Salamat ka, Jen. Uy, kabutangan sa kong kalipay nga imo na kong gisugot. O, karon nga, uyab naman ta. Naon na ko ihangyo nimo, Nard. Oh, unsa man na, Jen? Likayin na imong mga barkada, ha? Ha? Nahibaw man ko ba nga may mga barkada ka nga mga palainom? Oh, Maumuhangyo lang ko nimo nga likayin na sila. Kay makadaot na sa lawas ang inom. oh. Ay, kabala ka, Jen. Ako na buhaton. Maayo hinuon nga may uyab na ka. Unya ka aman mo magminyo, nak. Mama, uy. Bago pa kami nagkauyab ni Jen, minyo man dayon. Ay gusto magkut ko nga makakita na sa akong apo. Ay, lagi kabala ka, ma. Mahatagan ra lagi ka na kong apo. Lihay ka naman namo. Bay, Bernard, lihay ka na Bitaw bay. Usab naman ka. Sukar No, na good. uyab na ka. Oo. Pasensya gid kayo, mga bay, ha? Kuan manggod ka ng panahon na gid nga mulikay ko sa inom. Ay nga naman, bay, nga no. Gipog nga na ka sa imong uyab, ha? Nga lagi bay, oo. Ya, disod masag kayo kung ako siyang supakon. Mao sad. Mahimoy nang mag-away na hinuon mi. Mao, lisod kayo. Okay na. Ay, sabot na mo bay. Sige lang. Basta maon to. Kay bawa lang niya miha kung sa mo magbinyo kay muamot misyong kasal. Ha? Kasal? O, Jen. Gusto ang tanan ko nga magpakasal na ta. Pasensya na ka, Nard, ha? Pero, dili pa ko gustong musud anang butanga. Gusto na ko nga uyab-uyab lang una ta. Manuroy na lang hinuon ta aron malingaw ko. Ato na sunahan, Nard, oh. Nindot kaayo dito. Dali. Wow. Kanindot sa kong gibati nga migunat siya sa akong buktol. Uy, hala! Ice cream! Mamalita, Nard! Kapoy ka? Kapoy kog linakaw, eh. Maayo gani kinakakita taga tong kalingkoran. Higda diri sa kong paabi. Aron mawa na imong kakapoy. Huy, imo man ko nang giapuha pang akong buhok. Tirahan lang ko. Ay, tuy! Mga hukay. Ano man di ay? Uyab ta. Basig na yung makakita na to. Sa masuya lang. Hansa? I love you, Jen. I love you to Bernard. Kanindot sa kong gibati nga. Di kauban kami ni Jenny kaganina. Na-feel yun ako ang iyang pagkakos. Ha? Mupauli na ka sa Cebu? Honored. Imo kong biyaan? Kinahanglan ako mabalik sa akong bana. Unsay? Unsay pa na? Bernard, pasaylo ako. Wa ko masulti ni mo bahin ini. May bana ko nga tuwa sa Cebu. Og nag-away lang mi. Mao'y hinungdan nga naabot ko din sa ilang Antidelia. Unsa?
Pero nagkontakay nami sa kumbana. Og okay nami. Mao kinahanglan ako mobalik sa amo. Ganong imo man gibuhat ako dyan. Ganong imo man kong gipahigugma. Wala lang unta ko nimo pahigugma kay imo naman ligihapon ko pasakitan. Imo pa kong biyaan. Nakatunas ako sa paghigugma ni Monard. Sa mubo nga panahon nga nagkauban ta. Nadutlan ako nimo. Pero pilion nato kung unsay husto. Maong sorry. Kinahanglan ka na akong biyaan. Sakit na ni gibuhat ni mo dyan ay. Sakit ka ini. Ingon sa midat og nako ang kalibutan sa akong nasayran nga dako dayong minyo ang babae nga akong gimahal. Sa pagkakaron, nagpabilin pa kong ulitaw o nawadan ako gana nga makigrelasyon pag-usap. Kani mo Jenny, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi karon o gusto lang ko nga mahibaw ka. Nga hangtod karon, mahal paghihapon ti ka. Dinhi nalagkutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Wow, di ko bilib ni Jonas. Di gid siya mapuwala og hatag mga buwak nimo kada adlaw. Ambot lang ani niya, uy. Sige man, ugasto diri na ako. Delia, sugtan na lang gina si Jonas. O pa di ka makakita sa iyang kamaayo di animo? Ang effort pa niya, oh, grabe, abong ka. Nakita man. Pero, medyo nagduha-duha pa mangyog ko, eh. Why nga naman? Ha, ano? Tungod kay nana siya anak mo ba? Dili man. Pero, basin og magsamok pa niya namo ang iyang ex-wife pa. Maunay akong gikabalakan kaayo. Wala gi kay angin kabalakan ana, Leah. Gilihok na namong among annulment. Jonas, O kinila mayo timan eh. Atagan tig assurance nga dili mahimong problema nga akong ex natong duha. sure? Sure. Ug nahibaw na siya nga wala may chance. Dili ug dili na ko makigbalik pa niya. Kung mauna. Okay, sige. Tuhuan ti ka og... Og unsa? Og gisugot na ti ka. Tinuod? Yes, Jonas. Yes. I love you, Leah. I love you too. Love, birthday ni Adrian ugma. Ato tas bahay ha? Ha? Mauwa man ko love, uy. Sus, ganun ko nitang mauwamang ka. Nga, nakailan naman sila si mama ni mo. Gusto na ako nga naa ka sa importanteng adlaw na ako ug sa akong anak. Sige, love. Maayo kay nakatambong ka, Leia. May daddy kong gift para ni Adrian, tita. Sige, ibutang lang diha. Ako nang tawgon si Jonas. Hain man di siya. Nagpicture-picture silang tulo ni Jessa og ang bata. Mao ba? Sige, magpaabot lang ko diri. Sorry, nalugay ko. Saon nga na busy pa manggugkog at timan sa mga bisita gud. Sa mga bisita ka, ha? O ni Jessa? Ha? Sa ko nang ipanulti nimo? Wala ka magsulti na ako nga ni Adis Jessa. Kano mahibuong pamangka nga ni Asia? Nga mama man siya ni Adrian. Bisan na. Magsulti lang gid unta ka.
Okay, sige. Sorry na. Nabisi lang sige ko mao nga wa ko makapahibaw nimo. Nakasabot ko. Ha, sige na. Pag-enjoy sa adlaw sa imong anak. Ay, mao ba? Na si Jessa? Oo. Pero okay rin uy. Sabtan na lang na. Birthday man sa iyang anak. Karon na day. Mau pasagdi na lang sa. Pero sa sunod, kung di na gani involved ang ilang anak, unya nagyapon na siya, eh di na maayo, oy. Kinahanglan na gyud nimong bantayan si Jonas, anak. O aron mabantayan ako siya. Ako sa inon nga mag-ipon na lang mi. Oy, problema na ako. Sure ka? O laki. Kanang wa ka mapugos ha? Oh. Mas gusto sa nako nga pirmi natin kang makita. Uba dayon. Ani na kapuyo, ha? O niya, kumusta man? Ha? Okay naman kayo nga mong pagpuyo, day. Og naning kamot sad ko nga hatagan og spice ang among relasyon. Bisan og nag-ipon na mi. Surprise! Oh, Congratulations sa imong promotion, love. wow. Salamat, love. Kumplito mo gani mong tanan? Ikaw mo'y nag-organize yun eh? Oh, love. Wow. Thank you. Si Jisa, gi-invite ba ninyo? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Love, sorry na ba? Kanina pag ikunin mo watag da. Nganong tagdon pa mantika nga lahi man imong gipangita. Naamagod si Adrian. Nag-invite ka na niya siya? Basta ha. Dili na gyud ko gustong mausap pa ni, ha? Dili na. Promise. Pinuang na na, oy. Red flag naman ng ingon anak, day, oy. Day, Ako pa nimo, no? Di lang ko magpaabot nga mo grabe pa na. Buwagin na na, oy. day. Samtang kaya pa nako ang tuso nako. Ampot ba lang? Kamarfok ba yan mo, oy? Bahala ka. Kaya Dodo nga. Bakasyon naman. Ha? Pwede, ano kong stay mo? Ito ko klase. Ha? Oh, mamata na sa Italian mo. Ah, pwede ra uy. Nganong dili good town. Yay! Thank you, tita. You're welcome. Unsa ka kun mag-out of town ta, love? Kita tulo ni Adrian. Eh, sige. Lipaya. Sige, sige. Ako'y bahala og book sa atong stayan. Okay na, nakabook na ko. Karong weekend la. Thank you, love. Ganahan ko nga mag-enjoy tang tulo, anak. Ipaniguro na ko nga mag-enjoy kitang tulo, ana. Maligo sa kulab, ha? Sige, love. Kanina naman to naligo si Jonas. Tukaya po na human. Iyang phone. Love! Nay na nawag! Kinsa man din ni? Si Jessa? Unsa man kituyo ani niya? Ako na late back. Hello? Leia? Ikaw ni? Oh, naligo para ba si Jonas? Nga naman di unta. Pwede rin ako nalimusulti niya si Montoyo. Gusto na ko magpahibaw.
Di ba magbakasyon man mo? And gisultian ko ni Jonas kung asa mo nga resort magstay. Sakto, kay na ako'y voucher dito. Og, adto ko mo stay. Timing kayo. Unsa? So, see you there. Oh, adto na nato na ako kung nagsuti na. Siyempre, pwede na ito sa Sige lang kag ingon nga inahan si mong anak. Mo pa nahinungdan? O ba sinagwa pa ka makamove on niya? Lia, Siguro, kung hatagan mo chance ka magbalik, nga mo atras sa giprocess ninyong annulment, makigbalik siguro ka niya, no? Lia, please. Ay na pagsultian. Sige. Once and for all, Jonas. Gusto na ako nga imo siyang pugngan nga mo bakasyon dito. Kay kung dili, kita mo atras sa bakasyon. Dili ta mo padayon. Ano sa man eh? Dili ko kamot niya, Lia. Hindi sa pagpili ko na sa bakasyon kay dami pang nabulog tanan. Mao ba? Ako na kana. Sige. Magbuwag ta. Unsa? Dili na nako kaya magpasensya pa, Jonas. Oo, mahal di ka. Pero obvious man, huwag ka makinahanglan ako. Nga hangtod karon, si Jessa gyapon ang magikinahanglan. Pagbalik mo, og ayaw na kong samong ka pa. Sakit man para nako. Pero dili magbalibaw na matanda mo lang kasi kung magpadayo na ang among relasyon ni Jonas. Daghan kong mga pangutana sa akong nauna. Og siya mismo, wa may babot sa akong nito. Maong mas gipili na lang nako nga magbuwag mi. Aron mausara ang sakit. Karon, nag-move on pa ko. Og dili pa gyud ko andam nga musod sa laing relasyon. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalang kaagi ni Leia nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga naguluhan, Art of Letting Go. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Cain o gabos sa direksyon ni Priscilla Ganas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidabit sa pagpadaw. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagaw. I-address lang nining tulaminun, handumanan sa Sagawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Manila, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyo. Pagpanita. Wa naman lagi ko makakita ni Jeff na mo ang hibilis ato na. Ambot na. Mura man siya ni Cold na ako. Uy, tingalig doon na nilain. Ma, Pero kung naa naman gid gani na. Pasagdi, uy. Daghan paglalaki diha. ma. Sorry, Elaine. Makigbuwag na ko nimo. Doon na nilain. Wa na ko tuyo, Na full out of love lang yun ko nimo. O kung ipadayon na ako kung unsa may naa na to, mas masakitan ka lang. Mao ma. Kung mauna, wala ko'y mahimo pa. Lisod bansan ko na pagbati na nato may atong pugngan. Usa ba? Hayop ka? Naibaw kang naiuyab ang tao? Pero ikaw gitintal gini mo siya. Sir, mahimo ba gusto na?
Ayaw pang gitagubot din eh. Okay, sama ka? Uyab ko niya. Ay, ex na lang di ay, kay bago lang mi nagbuhag. Mas maayos ang gibugan mo. Kaya walay ayo. Ano kung kayo itong magpagpadaka sa mga tao nga sama na? Gwapa ra ba ka? Og, hoy, ikaw. Sige. Paglipay mo maayos sa akong ex. Wa na ko'y labot pa ninyo. Jober man ko ninyo gitonto. Kadiyot lang. Sa ato pa? Dugay naman yung gibuang? Oh, wala ka may bamis? Hagbayar kang gibuang nga niya, uy. Nila sa kong ex. Muni angay ni mo, Jeff. Tubig ko. Para mo kalma ka. Salamat. Hangtod karon, nagrugyapon ko sa kalagot ka naguna-una nila. Mga hayop sila. Ako, dugay na akong nagduda. Pero karon pag ako maklaro nga akong duda kay napatugan magina akong ex kaganina. Mga salpahis. Ako rin Maki. Elaine said ko, Okay ra nimo nga makig-friends ko nimo? nganong dili good. Thank you, Ellen, nga nakikita ka na ko ron. Wa man sa ko'y lingaw. O niya, rest day po dako ron. Parehas deta. Okay ra nimo. Manuroy ta. Humana to pangapi. Oh, sige pa. Wa na ba tayong manghilabot na to kay parehas matang single. Maog yun. Nak, unsa man. Nagsige naman lagi mo kuyog-kuyog anang Maki. Uyab na mo? Dili maoy, friends rami. Friends bitaw pero murag padong naman na sa pagkadili, friends. Murag nagkalawom naman gina inyong panaghigala. Ma, Ako'y supak kung pananglit na anak kay ma-feel anang tawhana. Pero pag amping kihapon, ha? Di ka nabaya kang gibinuangan. oo ma. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Pasuyaon na to tong mga ex? O, Ellen. Aron ba makabawas ta nila? Wa pa di ka makamove on sa mong ex? Ano ikaw? Nagka-move on na di ka? Murag. Murag? So, dili pa sigurado? Ambot. Si? Kaya ang tinuod, napakay na feel. In denial lang ka. So unsa man? Go ka sa akong plano? Nga unsa? Magpa as if ta nga uyab tang duha. Maki. Oh, Maki? Babe, maayo kay out na din mo? Wa man ka mag-text na ako nga manibadi ay ka. Siyempre, surprise. Sabay lang. Kay na ang atong mga ex. Doon na ba yung mong building ang trabahuan sa akong ex? Elaine? Oh, Elaine. Jeff? Maki? Kamu na sa ex ni Jeff? Ngano? May problema ba? Oh, Dali na, babe. Ato na ta. Sige, babe. Kita ka silang naong. Parang nadismaya. Lagi. Uy. Nga naman ka? Wa naman. Ya. Ice cream. Ganahan ka ice cream? Dili na. Mauli na lang ko. Nga naman ka? Mauli na lagi ko. Elaine. Oh, kapila naman na nagsigig panawag si Maki nimo. Pasag din na siya, ma.
Nag-away mo? Wa man. Unya, naunsa ka man di ay? Nganon dili ka man mutubag sa iyang mga tawag? Dili lang ko ganahan, ma. Nang luod ka niya? Wa ko siya klaro, ma. Sige siya pakiguban na ako. Nagtuo kong ganahan na siya na ako niya dito. Wa pa siya makamove on siyang ex. Mayo! Oh. Uy, si Maki ron? Ha? Ano man ka? Dili man ka mutubag sa akong mga tawag? Nga no? Obligado ba gud kong kabago ng imong mga tawag? Ellen, ano sa ba'y problema na to? Problema na to? Noon someday to? Ganun mo ra makag naglikay na ako? Naglikay? O gano'ng mulikay man ko? Doon na ba day kita? Wa gani. Pero ngano imong kong gilikayan? Lalaki man ta ka. Pero banhid man ka, Maki. Ellen, Mahimo ba? Kung wa pa man di ka makamove on sa imong ex, pakigbalik niya. Kung siya balik. E nasigig samok na ako. kung kisa may nag-ingon nimo nga wa pa ko makamove on. Klaro nga na. Kisa ba'y sige na kog ikakuyog? Ako. Ako. Kay gigamit ra ko nimo. Nasayop ka. Tungod kay ganahan ko nimo, Ellen. Ganahan kay ko. O bugo kay si Jeff. Nga gibaylo ka niya sa lain. Maki. Gusto na ko nga iparealize niya mismo nga bugo siya. Nga gibiyaan ka niya. Maki. Mahal pa ko nimo. Kay kung mahal ko nimo, ato na lang ng tinudon. O isa na ako. Dili ti ka pasakitan. Pwede ba ko manguyab nimo? Taod-taod ako napaabot na moingon ka, ana. Kung mao, kita na. Oh, Maki. I love you, Ellen. I love you too, Maki. Wa ko magdahom nga akong first heartbreak, mao di mag-lead na ako sa akong forever. Karon, minyo namin ni Maki og naa nami umaabot nga anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Ellen nga taga Cebu City. Bantis sa awit ngayang kipangayo. Awit ka nag-ulahan. Bakit di tutuhanin? Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni Inig Tulumanon. Handumanan sa usa ka awit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpabinaw. I love you, Carla. Ron. O, na tinuod, Carla. Love ti ka. O, manginaot ko nga dawato ni mga akong gugma. Nga nang malimod man ko nga. Ang tinuod. May gusto sa ko ni mo, Ron. Kung mo na, imo na kong gisugot. O, Ron. Uyab na ta. Salamat, Carla. Salamat, gigayo. Magsige man lagi nag-anhis ron sa ato, Carla. Unsa man, nagkasinabot na mo anak niya? Oo, ma. Uyab na mi.
Isa'y nagkauyab. Ay, kini si Ron o kining imong anak. Oh, mau ba? Wa kay supak nga nagkauyab mi ni Ron pa? Kung ako'y mo pangutanon, di jud ko ganahan ng ron-ron kay kambugiruan ko ana. Pero kay kagusto man kaniya, wa may mahimo. Dawatan niyo. Chocolate? Oh, Nga nang gipalitan man ko nimo ini. naibaw manggugong nga ganahan kay kag chocolate. Mao ipalitan ti ka. Salamat Ron ha. Oh, yun na. Mingaw mo lagi sa inyo. Asa rin mong mama ug papa? Tuan na sad, nag-uma. Oh, mao ba? Mao di nga ikaw rang usa din eh. Mm. Car. Mm. Dugay-dugay naman yun nga nagkauyab. Pwede ko mag-kiss ni mo? Ha? Kuan Ron. Sige na, Car. Kiss ra bitaw. Kiss ra ha. O lagi. Bantay bitaw. O sige. Sige na, kiss na. Kiss lagi ko sa uyab. O sige na, uy, buhiin ako, uy. Sige pa mong gagakos na Oh, ako. naragod. Ganahan pa ko mag-akos ni mo. Ron. Uy, ikaw ba sakto na kuno, Bi? Ligara sa kada. Pasagdi lang ko sa kumbuhaton mo, Car, ha? Ganahan kay ko mag-kiss o mag-akos ni mo, Car. Oh, naon sa man ka? Alkansi kayo ko ini. Ha? Ano man? Nakuha na nimo ang akong pagkababae. Oh, ano mo di? Basig mamabtos ko ron. Oh, mamabdos ka? Magbinyo gud ta. Bantay bitaw ha. O lagi, ako ni isadi mo. Hala. Tulo naman kabuhan nga wala ko rekla. Oh. Basin og mabtos na ko. Magpalit ko og pregnancy test. Aron ako ni maklaro. Tinuo ko. Positive. Oh. Kinalang may bawa ini si Ronron nga mabtos ko. Recorded by Radio Mo TV. Oh, mahinuon nga mabdos na ka. Nalipay ka nga mabdos ko. Uy, lipay kay ko. Kay makakita no niya ako sa kong liwat. Unya, unsa may plano nimo? Buhaton ako sa inyo. Mga tubang na ko sa imong mga ginikanan. Unsa? Mabdos ka? Oo, ma. Kung si Rondo nagabahan. Opa. Uya, o may plano ni Rondo na ng imong kahimtang. Muari ra ko na siya pa kay mga tubang siya ninyo. Sa kasimanan naman may pinaabot ng Rondon. Wa ba lagi siya pakita di sa ato? Nahibuong sad bitaw ko pa nga nung wa si mo ani. Susihan na, oy Carla. Kay masigisibata na ka ato. Wa naman din ni si Ronron, oy, samo. Ha? Hain man di siya, te? Gapon pa yun sa nilarga kauban sa iyang mga amigo. Asa man sila paingon? Mga tuman kunuto sila sa Manila. Unsa? No, ha? Tanawa. Tanawa. Nasipiat ba ko? Gisibatan ko ni Ronron, ma. Ay, laghilak-hilak na Carla. Ang mugos mga ng tao nga way gusto mo. Salbahe siya. Iyalan di ko gipalaom. Salbahe siya. Kalimte na tong tawhana, oy. Oo na. Laghilak niya.
Ang pingi ng imong gimabdos kay ni Arami nga mutabang nimo ang tudas imong pagpanganak. Ha? Mangita kag trabaho? O, ma. Aron na ako'y mahatag sa panginahanglan sa kong anak. Maong mamalihog unta ko ninyo ni Papa sa pagbantay sa kong anak, ma. Asa masab ka mangitag trabaho? Dinhira sa ato, ma. Na may bagong tindahan nga ni Open din sa ato. Ako lang suwayan, basin madawat ko. Nala, sige, ikaw bahipaw. Kami nalay bahala nga mo bantay sa among apo. Ay, salamat in taon. Nakasudan ko trabaho. Makapalitig ko sa panginahanglan sa akong anak. Hi. Oh. Bago ka din eh? Oo, ganiha pag ko nagsugod. Mao day nga karon pagi ko magkakita nimo. Today ako si Noel. Maintenance ko din sa mall. Unsa di panganay mo? Carla. Ay, salamat. Out na gitawon ko. Makarelax na gyud ko inig-abot sa bahay. Carla? Oh,